Maayong gabi sa tanan nato nga mga suki nato nga tigpaminaw o nagpatalingog nato karon niining ato ang gihimo karon nga pag-broadcast higala sa pulong sa Dios dinhi sa social media, no? Labaw sa tanan dinhi sa YouTube o lakip usab diha sa Facebook, no? Makita nato ni, no? Um, Dili ta maglangan mga igala para nga makahatag taas-taas ng panahon sa pasabot sa mga butang nga nakahatag og kalibog sa tao o nagdala kini og dili ang kahadlok. Tungod lagi sad pud mga igala kay dunay mga tao nga ang ilang gyud nga business ilang kinabuhi labi na sa mga na nagwali pud sa pulong sa Ginoo lagi gyud gihapon ning pagpanghasi, no? So ang ato karon pagatukion mga igala ang kining gitawag nila kining ang vaccine 666 na daw kuno ang vaccine, no? O kani gid mga igala mo na pinaka seryoso nga butang nga sa pagkakaron ginakabalak-an sa daghang mga tao, no? Usay mga igala kita kuan na kita paganganlan ta og kanang si tawag ani kita wala ibang kaanggan. Pero ang tinuod mga higala, ang balaang kasulatan may musulti nato sa kamatuoran o kini atong gipamahayag mga higala, naa dis Bible mo na din ato na pwede masupak, no? So muna nga karon atong hatagan mga higala og isip tubag ang kining mga aligasyon nga kita naa na kuno tas kamot ni Satanas kay nagpabaksin man kuno lagi ta. So tinuod ba gyud nga ang vaccine 666 kanaron ang atong hatagan sa pagtagad mga igsoon nga tungod kay dunay daghan kayo mga nagdahom nga ang vaccination 666 na lagi daw kuno matud pa nila. So nga ako ikasultian ang mga higala usa na kadako kaayo nga sayo, no? Sumala sa Biblia. No, para nga ato ning masabtan ato kuno kining kining ni ang tukion karon tungod lagi mga higala ni ining nahitabo karon nga virus sa tibuok kalibutan matud pa nila kini kuno nga virus mao kini ang katumanan, no, sa gitawag og pagpinatikay nag 666. Pero atong tun-an mga igsoon og unsa may tinuod gyud nga kalungtaran niini. Now ato karon tukion mga higala, no, kining virus nga atong nasinati karon sa kalibutan mao kini ang katumanan sa gisulti ni Juan, no? Ni Juan nga atong mabasa diha sa tawag ani sa libro sa pinadayag ko na Book of Revelation, chapter 6 verse number 8, no? Atong tan-awon ni kay kining virus katumanan ni mga higala sa tagna. Kini mo ay nagpasabot nga duol na gyud ang Ginoo. Tan-awon kuno nato sa Pinadayag kapitulo 6 bersikulo pwede nato basahon sa bersikulo 7 bersikulo 8 nag-ingon dinhi. Ug sa diha nga siya nakaabli na sa ikaupat nga silyo akong nadungog ang tingog sa ikaupat nga mananap nga nagaingon dali og tan-awa ug ako mitan-aw ug tan-awa usa ka luspad nga kabayo ug ang ngalan niya nga nagalingkod kamatayon ug ang impierno nagasunod kaniya ug ang gahom gihatag ngadto kaniya ibabaw sa ikaupat ka bahin sa yuta aron sa pagpatay pinaagi sa espada, pinaagi sa gutom ug pinaagi sa kamatay ug pinaagi sa mga mananap. So kung atong ayog sabot mga higala nata karon sa gitawag og ikaupat nga silyo, gitawag kini mga higala og panahon sa kamatay. Kay karon mga higala dili pa lang dugay, no, kita nahibalo man ta unsay nitabo sa kining ang Myanmar. So grabe pinatyanay dito hangtod sa pagkakaron. Unya karon pud mga higala ang Taliban, no, grabe daghan kay mga Kristiyan karon dito. Matud pa sa balita ang atong nasagap nga ang mga Taliban nag house to house sila karon dito aron sa pagpangitag mga Kristiyan kay ilang patyon. So kining nahitabo karon nato virus kanang giingon nga diha mga igsoon nga pag kining kamatay, no, unsa pa na diha kanang gutom unya espada o pinaagi sa gitawag og sa mga mananap, no, kay kining virus mga higala usa sa mga gikuhaan nilang elemento ani para pag-develop ini nga sakit sumapas atong mga nadunggan
nga usan ni ana mga higala gikan gyud pud sa mga mananak o giunsa na nila pag develop sa mga manggialamon nga mga tao. So atong nakita nga kining virus nga ato karon sinati nga diin mi ukay sa tipong kalibutan, fulfillment kini sa gisulti sa balang kasulatan nga gisulat usab ni John de Vilabid diya sa Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 8. Unya, ato nakita diri human ni ana, human ni mga higala kay simpre na nanay vaccination no. Ug mao ni karon ang gikabalak-an kay matud pa nila 666 na lagi daw kuno. So human sa ni ana mubanos ang kalinaw nga mao ang kani gitawag suon og kalinaw nga sa mao nga kalinaw maoy itungha ni Kristo. Human ani mga higala, masabot na to na actually murag tuloy-tuloy atong pagkasulti pero do na pay daghang mga senaryo mahitabo. Pero kini mobaton gid siya og kamingaw ug diha mangigsoon sa kalinaw nga gisulti sa balang kasulatan mao na ang panahon sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Nga gani karon mga higala ang PSA kay naman tay mga kauban diri nga nagtrabaho sa PSA ilang gipangingusgan karon pag-issue sa gitawag og national ID. So usa na mga igsuon nga mudulot or ingon nato nga kuan ba mo fulfill sa gitawag og kalinaw nga matud pa mga igsoon sa atong mabasa nga sa mao nga kalinaw mao na ang pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So ato makita diri nga sa pagtungha niya ni Ginoong Hesukristo human ini mag-isuon nga kasabot, gubot, uncomfortable kaita sa atong kahimtang mubanos ang kalinaw. Unya sa maong kalinaw mao na mga igsoon ang pag-itungha ni Ginoong Hesukristo nga diin iyang kuhaon ang iyang mga linuwas, ang iyang mga tinubos katubang mga tinuod nga naluwas. Kana bang nakadawat ni Kristo Hesus unya nakasabot nga ang kaluwasan mamungag maayong binuhatan. Mao na mga igsuon ang tinuod nga luwas kay perting daghana bi gyud nagpaluwas-luwas. Uban mga higala nangatigulang na lang, uban nangamatay na lang ilang nasabtan. Mura gid silang pagdawat kang Kristo Hesus nga atong Ginoo manluluwas. Luwas na, wala. Bisag unsa itong buhaton, luwas gihapon ta. Mao na mga higala, mga tawo mga nailad sa ilang kaugalingong pagsabot. Ilang basahon ang Episo kapitulo 2, bersikulo 8 rag bersikulo 9, dili na ilahos sa bersikulo 10. Sulay ra guna ninyo mga galaglaw sa bersikulo 10. Ang maayong binuhatan dili makaluwas. Pero ang maayong binuhatan mao ang katungdanan sa mga taong nakadawat sa kaluwasan. So sa dili balik ta ha basig matalandas taglayo no. So human ini mga kasamok, patay, gutom, sakit ug balatian, mao na ning virus mga higala no. Mubanos ni ini mong kalinaw. Mawala na dayon ang mga sa gitawag nila insurgency, mga kawatan tungod mga isog sa national ID kay mo man aron nagkuyog man na. Ingon ana mga higala ang paagi unsaon pag-perform ang gitawag og kalinaw mga isog nga diha ni anang tumura motungha gid si Kristo aron iyang kuhaon ang tinuod nga mga luwas. Lucas kapitulo 17 sa Lucas kapitulo 17 matud pa dinhi sa atong mabasa magisuon nga mao ni mga isuon ang katumanan sa maong gisulti ni Ginoong Hesukristo. Bersikulo 26, Lucas kapitulo 17 bersikulo 26 matud pa diri. Ug sama kaniadto sa mga adlaw ni Noe. Maingon unya ni kini usab diha sa mga adlaw sa anak sa tawo. Sila nangaon, sila nagiinom, sila nangasawa, sila nagahatag diha sa kaminyoon hangtod sa adlaw nga si Noe misulod ngadto sa arka ug ang lunok miabot ug milaglag kanilang tanan. No? Ikaduha nga panag-ingnan ngadto kang Lot, bersikulo 28. Sa samang paagi usab niadto nga mga adlaw sa mga adlaw ni Lot sila nangaon, sila nagiinom, sila namalit, sila namaligya, sila nagtanom, sila nagatukod apan sa mao nga adlaw nga si Lot migawas sa Sodom, miulan og kalayo ug asupre gikan sa langit ug mipatay kanilang tanan. Bisan pa ingon unya ni ana mahitabo diha sa adlaw sa diha nga ang anak sa tawo igapadayag. Sa ato pa mga igsoon, gipasabot ini nga mga bersikulo nga ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo di siya mobalik anang gubot kay kalibutan,
mubalik si Ginoong Hesukristo anang panahon mga higala nga linaw gid kaayo. Ug usa ni ana iyang gipanag-ingnan mga igsoon katong napulo ka mga babaeng birhen nga naghulat sila. Nya linaw kayo hangtod nakatulog. Oh, nakatulog sila. Silang tanan katong mga manggialamon o katong mga buangon o sa istorya pa natagpilaw og nakatulog. Pero katong mga buangon, ang buti pasabot ato nangalagad nga wala ang kaangkon sa tinuod kaluwasan, nagpaluwas-luwas to sila, nagpakaron ingnon. Mayro kay musulti og kasiguran sa kaluwasan, pero sila mismo mga higala wala makasigurado sa kaluwasan. Nganuman, kay ingon ini ang ilang baruganan, kung imong basahon mga higala ang Tito Kapitulo 1, versikulo 16, matud pa, sila nagapahayag nga sila nakaila sa Dios apan diha sa mga buhat gilimod nila siya. Ingon nga mga dulumtanan ug dili masinugtanon ug ngadto sa matag maayong buhat sinalikway. Kini mga tawhan mo ilang moingon sila nga luwas man mi, ako nakadawat ako kag Kristo. Pero imo na gani maigsoon tanawong kinabuhi nagkalangrakas walay pagkamatarong makita, puros tinunto, puros pangilad, puros mga igsoon, basta kay puros iyas kangit-ngit. Nakalimot sila ba nga nag-ingon si Kristo sa Juan Kapitulo 12 versikulo 46, ingon si ako miani sa kalibutan ingon nga kahayag sa kalibutan. Ug bisan kinsa nga mo duol nga ni kanako dili na gyud mo balik sa kangit-ngit. So ang kangit-ngit nga gisgutan diya maigsoon mo ang mga binuhatan sa sala, mo ang binuhatan sa kadautan. So, dunay mga tao mga higala nga ingon ana nga nangalagad og Ginoo, nagwali pog kaluwasan, pero igora sa baba mga igsoon pero binuhatan. Apil na doktrina kana maingon day nga ang paagi aron ang tawo maluwas mutuo mo dawat kang Kristo, mao ra to, luwas na to. Kana magigsoon nagpaluwas-luwas na di na makasakag langit. Mao bitaw to nga ang katulad yung mga andam, katong nagdala bitaw o kanang lana, nagdala sila ng sun o nagbalon sila guwil, buti pasabutan na, bala ang Espiritu Santo ba? Nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing balaan, muna nga, dilipas kalibutan, di pa nalanginan, kaya nga naman, kinabuhi magbalaan. Kaya kung ikaw, igala, mayon ka, nakadawat ka sa Ginoo, pero wala ka nagkinabuhing balaan, may lang kas baba, pero wala kas kinabuhi, kanus agong ka panalanginan sa Ginoo. Usay, nga tulad rin ipanghambog, kita bahalag pubrita, bahalag watay bandi, basta kay naadit is langit atong puluyanan. Nya, masayop din ang mga higala, ang gisulti dias bala ang kasulatan, matud pa ni Kristo sa Juan 10:10. Masig ingon niya, ang kawatan miani aron lamang sa pagpangawat, sa pagpatay o paglaglag. Ako miani aron sa paghatag kaninyo kinabuhi ug sa inyong pagpakabaton nini dias pagkamadagayaon. Abi ninyo mga higala kung nadawat nimo si Kristo Jesus, unya naglakaw ka sa pagkamatarong, naglikay ka sa sala. Oh? Iblis man gyud ka sa Ginoo kay kung di ka iblis sa Ginoo baka ko nang Ginoo misulti ana. Kana pag-ingon niya nga kay ang kawatan miani aron lamang sa pagpangawat, sa pagpatay ug sa paglaglag. Ako miani aron kamo makabaton og kinabuhi ug sa inyong pagpakabaton ini di sa pagkamadagayaon. So ang kondisyon lang gyud sa Ginoo magsun inig human nimong kaluwas maglakaw gyud kag pagkamatarong magpugong sa kaugalingon nya mahimo kang manggihatagon. Naiga akusan nako mga igsoon nga wala ako kuno dili kuno kumuhatag sa kong ginikanan wa sila kay balo ba nga sila ra man gani nag-ingon giingnan ko sa kong mama nga nasuko sila kay dili kuno si mama papangayo og kwarta sa kuha. Oh, tiaw nimo na. Kamoy nag-ingon, ikaw nag-ingon ka nga dili nimo si mama papangayo og kwarta sa kuha. Nya inyong gihulugan si mama nga dili ko pahatagan og bahin sa yuta. Di kay gusto ninyo nga masuko ko kay aron akong muhatag kwartang mama. O mo na diha kamo may kay magsulti-sulti diha ba inyo pag yung kuan sa inyohang tulumanon ko sa radyo ninyo pero sa tinuod lang mo kabalo gyud mo. Moingon mo nga ikaw nakatabang ka sa ako, ikaw diha nga pastor diha sa Hingoog, musulti ka nakatabang ka sa ako. Sa may magitabang sa ako, igora magkabaybalo nga naipas nay nagkinahanglan og kining pastor diha sa Butuan. Nihatag ka na kong piso? Ako'y nakatabang nimo, kapila ka na ospital, kinsay nagagasto nimo. Oh? Di lang ko magsulti. Ug unsay kuan mo na nga ayo pag ingon ha nga mailang ka musulti kuno nga pertikan nimo pagkabut-ana wa ka gahuna-huna, nakalimot ka, naay Dios langit, kabalo og unsay kong gibuhat para sa imuha.
Ay kung ingna na pag-istorya. Okay, so mo na mga igsoon, mo na ang kamatuoran diha. Sila nagapahayag nga sila nakaila sa Dios apan diha sa mga buhat gilimod nila siya ingon nga mga dulumtanan ug dili matinumanon ug ngadto sa matag maayong buhat sinalikway. Oh, dunay mga tawo mga higala nga tigpakaaron ingnon oy. Mo na nga moingon nga kanang unsa pay mga negatibo niyong istorya. Oy, magbantay mo kay manubag gusto na yung gisulti sa Ginoo. Kay kung tinuod mong tarong sa Ginoo, nganong wa man mo panalangin sa Ginoo be. Oh. Baka ko nang Ginoo, ningon ang Ginoo. Ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 9, unsa giingon ni Kristo, unsa giingon sa pulong sa Dios ni Apostol Pablo. Kay kita nasayod sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan tuod siya aduna nahimo siyang kabos aron nga pinaagi siyang kakabos kamo mahimong adunahan. Daotan day ako sa kakristohanon nga nagkinabuhi sa pagkamatarong ug pagkabalaan ug tungod ana gipanalanginan sa Ginoo. Kaya nga naman, unsa may saad sa Ginoo ang magtinarong panalanginan gyud na sa Ginoo. Dili na pwede nga ang imong panalangin to aras sa langit, kun dili panalanginan pud ka diri sa kalibutan. Okay, so mo na mga igala no, talandas may nuon ta diya. Okay, so gisulti mga igala diya sa libro sa Lucas nga mubanos ang kalinaw human sa dakong ka samok. Unya sa maong pag kalinaw mauna mga igsoon ang pagtungha ni Kristo diri sa kalibutan ug iyang kuhaon ang iyang tinuod nga mga tinubos, ang iyang mga linuwas. No? Karon, asa man sa balaang kasulatan ag nagsuporta sa gisulti mga igsoon ni diha sa Lucas, gisulti ni Lucas kay kini ra ba si Lucas mga igala, wala dili ni siya eyewitness. No, dunay ka istorya ba nga mogamit lagi dig istorya o kanang kuan lagi kuno hermeneutics. Oh, mo palaban dayon og kining seminary. Pero mga igsoon sultihan ta kano si Apostol Pablo ra sa mga apostoles sa Ginoo no. Si Apostol Pablo ra ba gyud intay manggialamon kadto silang Pedro mga mananag ato kay eskwela seminary. Wa may seminary sa Biblia. Mga igsoon kini si Lucas nga nagsulat diha mga igsoon sa istorya sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo, naluwas na siya diha mga igsoon sa ministry ni Apostol Pablo. Kay kana si Lucas mga igsoon mo na ang doktor. Mao na sad siya si Levi. Doktor na siya sa panahon na ni Apostol Pablo og ni Bernabe. Kini si Lucas gitawag na siya disciple. Si Apostol Pablo ug ang 12 ka mga apostoles apil na to mga igsoon si Judas gitawag to silang apostol. Ngano man kaya ang apostol ay witness. O kita mga igsoon nga nakadawat sa kaluwasan ug natudluan sa pulong sa Ginoo gitawag tag mga disciple. But ipasabot nahasa nabansay dili man si Kristo ang atong nagtudlo. Mo na nga kung ikaw nakadawat sa kaluwasan ug nagtuon ka sa pulong sa Dios gitawag kag disciple. Ang apostol wala na, pero ang disciple nagpadayon paghihapon hangtod sa pagkakaron. So ingon ana ang istorya. Karon unsay gisulti sa apostol nga mao si Pablo. Eyewitness man is Pablo. Kay sa diyang gikabig siya sa Ginoo. Samtang naglakaw siya mag-isun aron sa pagpangluto sa mga Kristohanon, gipakitaan siya sa Ginoo, giingnan siya Saulo nganong ginalutos mo ato. Okay, unsay sulti ni Pablo mga igala? Mahitungod ining pag-rapture kay kita nga balaka lagi ta ba kay kung magpabaksin lagi kuno nahimo nang 666. Magsuon ang nitabo. Si Apostol Pablo nagsulti sa unang Tesalonica kapitulo 5:3 ngadto sa kapitulo 1 ngadto sa 3 nga ang pagbalik sa Ginoo ang rapture mahitamuan ng perting linawa, way kawatan, way tulisan, wala na'y mangingilad kay dali nang matris up kay ang tanang mga tao nga nagpuyo sa ibabaw sa kalibutan naa nay national ID. No? Buti pasabot tigala murag hanay na ang tanan para sa rapture. So niya lang tungura nga ang kalibutan linaw na kayo bisan pa gani ang mga Kristohanon ana murag mahatag pilaw na. Ano gipasabot ni Kristo nga sa iyang pagbalik, sa inyong pagbalik ang mga luwas ug ang nagpaluwas-luwas pareha nga managduka
sa ilang pagpaabot sa manluluwas. Pero ang mga nagpaluwas-luwas hindi ito madala. Ang madala katulad yung luwas nga tinuod. Okay. So, diha man isun sa tumabasa sa unang Tesalonica kapitulo 5, mao kini ang iyang gisulti. Gikan sa bersikulo 1 padulong sa bersikulo 3 matud pa. Apan mahitungod sa takna o sa mga panahon, mga igsuon, kamo wala nagikinahanglan nga ako magasulat nga kaninyo. Kay kamo nahibalo sa hingpit nga ang adlaw sa Ginoo sa ingon nagaabot sama sa usa ka kawatan diha sa kagabion. Kay sa diha nga sila nagaingon kalinaw ug kaluwasan gikan sa kadaot unya ang kalit nga kalaglagan nagaabot nga kanila ingon sa paghari sa usa ka babaye ingon sa pagbati sa usa ka babaye nga nagasabat og sila dili makaikyas. Mo na mga igalang ang pagbalik sa Ginoo lagi ni Kristo, ang pagpahigayon sa pagsakgaw sa tinuod nga mga luwas mahitabo sa linaw kayo. So karon mga igsoon, naman ta karon sa paglahugay, nangabalaka ta, nanghadlok ta, kining tanan mga igsoon preparation ni, wa nagpasabot nga layo pa ang pagbalik sa Ginoo. Hinuon kini nagpasabot nga duol na kayo ang pagbalik sa Ginoo aron pagkuha sa mga tinubos o sa iyang mga linuwas, no? Kini gipahayag usab sa Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 12 ngadto bersikulo 17. Di ko na lang nabasahon, kamoy basa ana. Nga sa diha nga gitangtang magsun ang ikaunom nga silyo unsay nahitabo. Mingit-ngit ang kalibutan. Unya nangatagak ang mga bituon. Unya nagapakita ang ilhanan sa anak sa tao. Unya nagasinggit ang mga kusgan nga mga tao ngadto sa mga kabukiran. Tumpagi kami, tabuni kami, kay dili kami makaako sa pagtanaw kaniya nga nagalingkod diya sa mga panganod. Mga isuno na ang pagkuha sa Ginoo sa iyang mga tinubos. Gisulti po na ni Kristo sa Mateo kapitulo 24, bersikulo 29 hangtod sa 31. Rapture ang mahitabo niya na mag-isuon. No? Kanang Pinadayag kapitulo 6, bersikulo 12 hangtod sa 17, gipanghimatud-an sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 9 nga kini mga igsuon mauni ang rapture kay matud pa ni John the Beloved ining higayon na nakita niya dito sa langit ang hilabihan kadaghan nga mga tawo nga dili mahiyap gikan sila sa tanang kanasuran, katawhan, kabanayan, pinulungan ug mga kaliwatan. Buti pasabot mo na sila ang na-rapture. O kini mga igsuon gidasunan sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 13 ug 14 nga ang anghel nangutana ni John the Beloved bisaman kini sila gikan mitubag si John the Beloved, sir ikaw nasayod unya misulti din ang anghel kini sila gikan sa mga gikan kini sila ngadto sa mga kini sila ang migawas gikan sa dakong kasakitan kinsa nagalimpyo sa ilang mga biste pinaagi sa dugo sa nating karnero. Buti pasabot kini sila mao ni ang tinuod nga nakadawat sa kaluwasan pinaagi sa dugo ni Kristo. So walay makasaka ug walay makakuyog sa rapture nga wala gibalaan o gimatarong pinaagi sa dugo ni Kristo. Muna ang mga ison nga di baya nato mailad si Kristo, di baya nato mailad ang Ginoo. No? Nahibalo ang Ginoo gyud mga igsuon sa tong kinabuhi. Ug ang nakapausab sa imong pagkatao, ang nakapahinlo sa imong pagkatao diya sa tubangan sa pananaw sa Ginoo. Kay tao malingla man ing tao, mailad-ilad na nato ng tao. Abi ninyo mag-ison unsa? Katurag yung mga tao mag-ison nga may kahadlok sa Dios ug nagrespeto sa dugo ni Kristo nga giula sa krus Kalbaryo. Mao na mga igsuon ang rapture karon dirita. Human sa pagsakgaw ang unang magpasiugda og patik sa agtang mao ang Israel. Mao na nga kamo nga nagtuo nga ang kining ni ang vaccine 666 ngani dili pa na 666. Oh, ay magtuo ang pataka lag istorya, pataka lag wali diha nga manghambog dayon nga kami mga theologian ni. Kung ano man dili theologian og nagtuon sa pulong sa Ginoo. Dili day kasabot og unsay gisulti sa Biblia. Wala day Holy Spirit nga mutudlo nimo. Mo na mga isuon. Kini atong gisulti. Ato na mga isuon nga gipahayag.
gikan sa pulong sa Dios. Wala ta magasulti, wa tay sukaranan kana sila puro sa man opinion nga kuno lagi gikan sa ilang nakutlo nga kaalam, pero ang Biblia mo itong pasultihon. Asa may una magpinatikay? Si Antikristo o ang Ginoo? Ang tubag mga higala, Pinadayag Kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 3, human sa rapture. Human sa rapture diha sa Pinadayag Kapitulo 6 bersikulo 12 ngadto sa 17. Rapture na ang mga Kristohanon tuwa na dito sa langit. Pag abot mga igsoon diha sa Pinadayag Kapitulo 7, onya kanang bersikulo 1 ngadto sa 3, nagsinggit ang anghel sa Dios ngadto sa upat ka mga anghel nga nagabantay sa upat ka mga sukaranan sa hangin nga nagaingon, ayaw ninyo sakita ang yuta, ang tubig ug ang kakahuyan hangtod nga dili namo masilyuhan ang mga sulugoon sa Dios diha sa ilang mga agtang. Kinsay naguna-una og pahigayon sa pagpatik o sa pagsilyo sa agtang? Ang tubag mga igsoon, ang anghel sa Dios ug ang iyang gisilyuhan mao ang katawhan sa Israel. Oh. Mo na itong mabasa mga igsoon sa Pinadayag, di ko na kamo na ibasa ana di. Take note na lang na ninyo. Basahan na ninyo kay wa na mo koy panood, mutaas magigato ang video kun ato na mga igsoon pagtalairon pagbasa, kamo na ibasa ana. Pinadayag Kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4. No, mo na diha ang atong mabasa. Unya diha sa bersikulo 4 taman sa bersikulo 8 gihulagway og pila na 144,000 ka mga pangulo sa matag banay, 12 ka banay sa nasod ni sa kaliwat ni Simeon. Basta kay ang 12 ka banay mga igsoon sa Israel, tag 12,000 ang pagapatikan ni ana. Buti pasabot mga pangulo sa pamilya, mga amahan, sakop na langkob na diha ang tibuok sakop sa pamilya, ang tibuok Israel. Mo na iyon ang balang kasulatan sa diha nga mahiabot unya ang igong kadaghanon sa mga hintil nga makabig maluwas ang tibuok Israel. Kana man may katumanan mga igsoon. No? Karon ang una nga mopahigayon sa pagpatik sa agtang mao mang igsoon ang anghel sa Dios ug ang iyang patikan mao ang 12 ka banay sa Israel nga ang kadaghanon 144,000. Karon kanus aman ang pagsilyo sa 666. Kanus ari na punta. Kanus aman ang pagpahigayon sa pagsilyo sa 666. So, kung imong tanawon mga igsoon, ang Antikristo motungha gikan sa gamhanang nasod sa kalibutan. Makita nimo na sa Pinadayag Kapitulo 1 bersikulo 3 nga nakita ni John the Beloved sa panan-awon nga gipakita sa Dios ngadto kaniya nga adunay usa ka mabangis ug mapintas nga mananap nga migamaw gikan sa dagat. Ug kanang dagat nga gipasabot diha magsuon mo nang katawhan sa usa ka gamhanang nasod ug siya usa ka pangulo sa nasod, usa ka pangulo sa usa ka gamhanan ug bantugang nasod sa kalibutan. Nakasabot na kita na magigsoon kinsa na usa na siya ka presidente, pangulo sa usa ka gamhanang nasod sa kalibutan nga gitawag maigsuon og Antikristo. Makita na nimo sa Pinadayag Kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Unya dayon magsuon human sa iyang pagtungha, hinumdumi mitungha siya sa tubig. Aduna na sa ilain magsuon nga usa ka mabangis nga mananag nga mitunga gikan sa ilalom sa yuta. Ang tawag ani niya magsuon gitawag niya sa false prophet. Ang false prophet magsuon usa ka mapintas nga mananap nga adunay siya sungay nga sama sungay sa nating karniro. No? Ang kahulugan mga igsuon sa tubig gitawag political power. Pero mga igsoon ang migawas gikan sa yuta, ang yuta nagakahulugan kini siya gitawag og religious power. Ang kini gitawag og false prophet o mini nga propeta mga igsoon mugawas na siya diha sa usa ka gamhanang relihiyon sa kalibutan. Ang iyang sungay daw sama sa sungay sa nating karniro. Kaya ila man ang dayag nga istorya nga siya mao ang kapuli ni Kristo. Kabalo na mo unsa ng relihiyon na gamhanang relihiyon sa kalibutan diha magagikan ang false prophet. Imo na makita sa Pinadayag Kapitulo 13 bersikulo 11 lahos na sa bersikulo 14. No? Lahos na sa bersikulo 14.
Sa bersikulo 14 o sa bersikulo 15, no? Imo makita diha nga kining false prophet iyang agdahon ang mga tao, no? Iyang agdahon ang mga tao nga ilang buhatag larawan katong antikristo. Kinsay mo agda? Ang false prophet. Oh, mo agdahon ni buhatan na to nig larawan. Mo na magsun atong makita sa bersikulo Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 14 hangtod sa 15. Yang agdahon buhatan nato nig larawan unya ipasimba ang larawan, unya ang larawan mga igsuon kung dili gani mo simba gihatagan sa kagahom nga ang maong larawan makahimo sa pagsulti ug makahimo sa pagpatay ni atong mga tawo nga dili mo simba kaniya. Mao na mga igsuon ang gihimo sa false prophet. Ang false prophet gikan siya sa usa ka gamhanang relihiyon. Ang antikristo gikan siya sa usa ka gamhanang nasod. Karon, ang false prophet mga igsoon kining gitawag og mini nga propeta, no? Maoy mo pa musugyot, no? Moy mo pa siugda nga ang tanang tao siliyuhan ang ilang tuong kamot ug agtang sa numero sa usa ka tawo ug ang iyang numero 666. Makita nimo na Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 o bersikulo 18. Mauna mga igsoon ang final implementation sa 666 busa ang vaccine dili pa na matawag nga 666 nganuman una wala pa si antikristo migamaw. Dili pa na mga rason mga higala. Una, dili pa wa pay linaw nga gisgutan. Wala pay rapture, no? Ikatulo, wala pay nahitabo nga siniliuhay sa nasod sa Israel. Ikaupat, wala pa mitungha si Antikristo. Ikalima, wala pa mitungha ang false prophet. Busa mga igsuon kanang nagsulti nga ang vaccine 666 hilabihan kadakong sayop. Dili na 666. Tambal na o usa na ka eksperimento nga ilang gibuhat unsaon ang pagkontrol sa mga tao sa kalibutan. Gikinahanglan mga igsoon mahitabo na kay para mapahiluna o mapahigayon ang ultimate nga panahon sa pagbalik ni Kristo. Kay hangtod nga naay daghang supakiro ug dunay daghang mga taong batingulan og ulo nga dili mo sadmitar sa gobyerno, dili mo sadmitar sa balaod, walay kalinaw nga mahitabo, kalinaw nga diin mo welcome sa pagbalik ni Kristo aron sa pagkuha sa tinuod nga mga tinubos o tinuod nga naluwas. Muna higala sultihan ka. Vaccination tambal sa COVID-19. Vaccination o full implementation sa national ID, preparation sa umaabot nga pagbalik ni Kristo aron sa pagkuha sa iyang mga tinubos. Ang 666 mahitabo sa panahon nga mutungha si Antikristo ug ang baka kong propeta. Daghang salamat ug maayong gabi.